Gipasalig ni Colonel Marion Angkao, bagong commander sa 103rd Infantry Raptor Brigade Philippine Army, nga iyang ipadayon ang nasugdang programa sa gihulipan nga kanhi Brigade Commander niini nga si Brigadier General Consueto Yecla nga dunay bagong tahas isip Deputy Commander sa Eastern Mindanao Command nga nakabase sa Camp Panakan, Davao City. Niadtong Sabado sa buntag, Marso 4, opisyal nang milingkod sa iyang katungdanan si Colonel Angkao human sa gihimong change of command sa Camp Don Mariano Marcos, Baguio District ning syudad. Matod ni Colonel Angkao, nakahanay na ang ilang mga plano o programa aron masigurong masustener ang naangkon nga kadaugan sa 103rd Infantry Brigade. We have already an established framework that we will be following on our sustainment operations. Ito yung tinatawag namin CTG framework in preventing framework on preventing CTG resurgence. So basically, yung program, we focuses on the 6 identified critical components nga nung insurgency-free area. Yung sa mga former rebels natin, on yung interventions, on how we can provide yung assistance sa mga former rebels natin. And we have this, for the youth, we have this massive awareness campaign. Ito yung school hopping na ginagawa natin. Sa ngayon, ang focus ng massive awareness campaign natin is nandito sa mga boundaries of Davao City going to Cotabato, and then boundaries of Davao City going to Bukidnon areas naman. We have also a program tinatawag naming Balik Pamayanan program. Ito naman yung assistance namin doon sa mga families ng slain CNT. Naghimo sab og nagkadayang estratehiya aron masiguro nga dili na maagni og balik sa kalihukan ang kanhi mga rebelde ug aron mabantayan ang area of responsibility kon AOR sa 103rd IB. Busa padayon ang pagkikalayon sa 103rd IB sa mga stakeholders aron mahingpit ang ilang mga proyekto o programa. We have also focusing on the exploitable issues. So right now, yung tinututukan din namin, yung monitoring namin sa barangay development projects, yung pag-implement niya. So we are helping yung DILG nga para talagang tuloy-tuloy yung ma-implement yung BDB programs. And yung tinatawag din second, yung another is yung ITDS namin, Integrated Territorial Defense System. Ito naman, we are empowering yung mga una naming ina-empower, yung mga bagani or bahani. Yun yung mga, basically, their role is protecting yung ancestral domain. So, ang main task nila sa amin is yung monitoring kung sino mga posibleng pumasok. Pag pumapasok sa area nila, basta mga bagong mukha, ang sabi na namin sa kanila, meron kami system ng reporting. Immediately report. Bagong mukha, bagong grupo, basta hindi taga ganong lugar. So that we can immediately make an action. Gitimbaya ni Major General Jose Iriel Niembra ang commander sa 10th Infantry Division, sila Brigadier General Yecla o Colonel Angkao sa ilang bagong tahas isip mga commander sa ilang tagsa-tagsa ka mga designation. O gimanduan ng tropa nga ipadayon ang mga kadaugan batok terorismo aron mamahimong luwas, hapsay ug malinawon nga lugar alang sa katawhan ang tibuok Davao Region. First of all, we were blessed by God to be able to enjoy an almost COVID-free environment. I myself, I experienced assuming command of some units only through BTC. Kahinumduman nga una na himong Brigade Commander sa 103rd Infantry Brigade si Colonel Angkao, nagsilbi kini isip Commander sa 73rd Infantry Battalion. With your experience as my Deputy Brigade Commander before, I am confident that you can lead the Team Raptor and surpass what we have accomplished. To Major General Niembra, sir, ng aking kabayan, thank you for gracing this momentous event. Ang gibiyaan nga 103rd Infantry Brigade ni Yecla puno og kalampusan tungod na puhag niini ang pinakadakong pugaran sa New People's Army nga naglihok sa Southern Mindanao ug dako sab kinig na tampo sa anti-insurgency campaign sa 10th ID hinungdan nga naangkon sa Davao Region ang insurgency free. Busa dakong hagit karon alang kang Colonel Angkao ang pagsustener sa kadaugan nga naangkon sa 103rd IB. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.